Sudunga nga atong dakbayan, nanginahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan, sa kalisod nga gisaguban. Unta di na nato ni pasagdan, walay di masulbad kung tanan, magkahius lang sa pagpagkamana. Alang sa usag-usa, kita ragyud ang atong kaluwasan. Kayang gahom anaa sa katawan, Kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayong, kita ra gihapon pa'y. kinsa pa man di ay. Aduna tayo. Mass intentions offered August 31, 2020, Monday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions: complete healing and spiritual and fast recovery of Father George Militante, Jacinta Patalingog, Abangan and Aranzado families, Manilene Roldan, Father Felix Furlan, Jose Emmanuel Guatilara, Trinidad Dacuba, Walter Dijos, Francis Sencha, Arnold Piner, and Ampi Arcos, Angeli Bano, Valdebera, Welly Ligayo, Eugene Samuel, Juju, and Bernadita, Wilfrido and entire family, Angela, Mark Boqueron, Nunoy, and Bernadette Irizarry. To pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba, good health of all the members of the family, healthy, successful, and safe pregnancy and delivery of Consolacion Inclino. For spiritual strength, enlightenment, protection, conversion, deliverance, and good health of Dennis, Ana Leonela, Dennis Marie, Dennis Teresius, Dennis Lionel, Dennis Bernardos, Cabilan and Bellamore family, Rooney and Hazel Bellamore, Brian Carlos and Jane Bellamore, Maria Concepcion, Carl Hines, Rosemary, Andrian H. Bauer, Joliet and Carl Piras, Eugene Inclino and family, Edie, Daris, Crisilda, Haka, Kabatingan, and Lim family, Paulino Jr. and Filipina Abisha and family, Roger Chai, Gisa Cristil, Fitch, Jeffrey Ogalino, Sigmund family and Volio family, Chiril Grace Desamparado Manisan, Marifi Bellamore and family, Cesar Lastimoso Jr., Concepcion Cabrera, Arvin Candado, Merlinda Candado, and Dalin Gloria. For good intentions of Maria Divina R. Endrina, Clint John Cabusas, and Gaudincia Texon. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Castro Clan, Tesing family, Enclino family, Sokgang and Texon family, Boy and Joy Haka, Elizabeth, Camilo, Christine, Maria Luz, Chito and Grace Galang, Rodolfo and Gente, Inocencio and Ramon Tuyugan and family, Mr. and Mrs. Paulino Abisha and family, Dayag Haincadto and Frente family, Miss G, Laurentes family, Ramos, Biloso, Belleza clan, Cabusas family, Darnell, Soico, and Parcon family, Mrs. Aquilina Dotilios Vidal and family, Daklan family, Los Biminda Yap, Hani Fritzi Yap, Christine Yap,
Francis Johanna Yap Nadal and the Stoa family. Birthday of Dr. Marites Polma, Eliza Hider F. Saranya, Myla B. Likigan, Estrella Cañete, and Charismi Soico. Masos, Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Kabangitan, and Naom. Alfredo Perpetua, Leonardo Sr., Mauro and Banuila, Shalani, George Sr. and Jr., Ninita, Edmundo, Clara, Silveria, Romulito, Remo, Bectory, Fernando, Eleuterio, Bidasco, Candido, and Lydia, Eugene, Jesus, Elizabeth, Jamie, Remy, Lee Fong, Cresty, Tuta, Betes, Tomasa, Cerbelia, Lazaro, Bernardino, and Ana Corita, Ronaldo Manureña, Zinaida, Candelaria, Daniel, Eva, Maria, Faustino, Carlos, Crisanta, Pedro, Nicolasa, Artemio, Rolando Jr., Orlando, and Emiliano Jr., Raimunda, Fructuso, Rebecca, Pat Belsinia Jr., Arturo Conte, Agnes, and Nieves. Josipos, Peregrino, Amy, Dioscuro, Yoniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Jose, Meli, Maria Rosario, Catalino, Felomino, Gregorio, Magdalena, Jose Raul, Ninita, Orlando, Alejandra, Jesus, Dax, Francisca, Maria Corazon, Brian, Bernabe Jr., Catherine Arañas, Bernardo, Isabel, Hermenegilda, Manuel, Proctusa, Marcelo, Clito, Maxima, and Bernadita. Toklis, Isagani, Lourdes, Lucrecio, Edwin, Charles Subberg, Josepina, Gaudincia, Josephine, Rudnef, Cesar Luzada, Giancarlo Nimel, Michael Luzada, Juanita Luzada, Matilde Melgar, Joey Luzada, Fe Luzada, Silas Umandam, Teofilo Salas, Crispin Causon Jr., Florencia Kabatingan, Wida, Nef, Elina, Openg, Vector, Berting, Gore, Enes, Henyo, Tinay, Merto, and Rita. La Locha, Inigo Sr., Angeling, Jesus, Florencia, Bart, Bergie, Mike, Boy, Jingle, Donato, Angelina, Paulina, Demetrio, Romeo, Manolito, Nicanor, Cornelia, Rinaldo, Seferina, Ben, Andres, Tiborcia, Efren, Andres Jr., Nolasco Jr., Jocelyn, Carlito, Jesus, Peo, Basilisa, Fausto, Rosario, Sergio, Lucas, Renato, Yulena, Simon, Maria Fe, Heriberto, Marcelo, Dolores, Ricarda, Amado, Uldarico, Winifrida, Matias, Felisa, and Aurea. Rodelino, Teofila, Cornelio Sr. and Jr., Jaime, Sergia, Felipe, Carlito, Celso, Ricardo, Nicanora, Pablito, Fe, Epipanio, Demetrio Sr., Bandilla, Erlenda, Edelberto, Jesus, Romeo, Alfredo, Rinaldo, Cesar, and Dominga. Hani, Lee, Hospicio Sr. and Jr. Presentación, Domingo, Marcelino, Juan, Bonifacia, Victoria, Eulalio, Alberta, Erlendo, Porferia, Tomás, Carmen, Gregorio, Francisco, Ernesto, María, Dominga, Main Ann, Roname, Severina, Telesforo, Hinara, Plácida, Pedro, Eulalio, Tranquilino, Alberta, Yotequio, Gerarda, Dominador Sr. and Jr., Guillermo, Honoria, Gregoria, Adelina, Patrocinio, and Ernesto. Josipa, Ignacio, Amparo, Flor de Lisa, Zotico, Victorioso, Victoriano, Luisa, Ida, Rosario, Pidyong, Ray, Benjamina, Jose, Bernadette, Angela, Liting, Ramon Sr. and Jr., Jetro, Gideon, Erenieta, Macario, Hostina, Hanibar, Alexander Sr., Policarpa, Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Jose, Mili, Maria Rosario, Catalino, and Felomino. Gregorio, Gregory, Ananias, Barbara, Incar, Miguel, Mario, Oscar, Romeo, Pamela, Victorio, Magdalena, Jose Raul, Ninita, Alejandra, Jesus, Dax, Francisca, Maria Corazon, Antonio Oy, Vicente Concepcion, Pantaleon, Benjamin, Isabel, Jaime, and Dioscoro.
Emilio Camencia, Josephus Benyalun, Dioscuro Kapangpangan, Stephen Pacanya, Juan Canincia, Constancia Canincia, Loe Tuhoy, Ronelo, Roldan, Douglas Candelaria, Nicolas, Luis, Norma Restituto, Justina Prudencio, Guadalupe, and Corazon. Cirilo, Tito, Ida, Dalmacia, Demetrio, Romana, Joaquin, Catalina, Pedro, Jesus, Angel, Binancio, Julieto, Marcelin, Magna, Concordia, Consolacion, Felix, Natividad, Dionisio, and Adriana, Gertrudis and Narciso de Gracia, Anselma and Paulino Senior Abisha, Andrea and Celestino Senior de Gracia, Arthur, Felix, and Marisa, Alex Murakami, Jesusa, Jose, Catalino and Anisita, Meridon, Bibi Boy, Felipe Laurenti Sr., Florante Laurente, Pia Ubas, Jesus Pilosopo, Joy Filosopo, Saturnina Corbita, Gina Paredes, Christian Laurente, Paciencia Laurente, Gina, Joy, Boy, Justin Paul, Justino, Paulino Jr., Soledad, Yoligeo, Rinaldo, Nicolasa, Paulino Sr., Rusa Alvarez, Basilia, Pelogio, Margarita, Felicidad, Manuel, Apolonia, Celestino, Flaviano, Gregorio, Melicio, Engracia, Prima, Severa, María, Aqueliana, Cherilyn, Wilfrido, Bonifacio, Alejandra, Domingo, and Victoria, Dalmacia and Ibaresto, Felicissimo, Evangeline, Maria, Antipolo, Ruel, Gabriel, Anastasia, Francisco, Basilio, Marcelino, Leti, Fausto Irmac, Anselma Irmac, Gerardo Irmac, Braulio Ponce, Rosito Ponce, Romeo Pedrusa, Clim Andreos Llenos, Esterlita Edelberto, J. Oliver Sevellino, Jose Nulan Oscar, Yotequia Peñaflor, Jan Iber Birano, Natividad B. Sarino, Belinda Sicuya, Sotira Dumdum, Fortunato Dumdum, Fortunato Dumdum III, Bibincia Dumdum, Felix Dumdum, Igmidia Dumdum, Antonio Dumdum, Sigondina Bungot, Eustaquio, Dennis Cañete, Gaudiusa Luab, Arturo Luab Sr., Alin Luab, Shebent Clark Luab, Bernardino Lim Sr., Nulan Tapalis, Camilo Hakusalim, Judito Hakusalim, Agustina Leria, and Saturina Leria, Ivy Estañero, Demetrio Edelberto, Juan Sr., Erlinda Vector, Hospicio Bandelia, Tia Miding, Judicia, and Dado, Feliciano Pantorella, Arnel Placido, Pedro, Ilma, Wilfredo Cerbeliano, Martin, Melvin, Francisco, Gilberto, Rosalia, Velia, Rufina, Gloria, Loreto, Conrado, Perosilio, Severiano, Felisa, Bectorino, Miguel, Baby Boy, Vicente Jr., Demboy, Roy, Sheila Marie, Angeles, Miguila, Ramon, Jose, Jesus, Juanito, Eduardo, Glena, Julius, Francisco, Rosila, Basilisa, Placido, Benita, Dionisio, Sabino, Nicolasa, Ignacia, Tarsila, Alberto Cabusas, Britney Jane Cabusas, Eugene Cabusas, Silveria Cabusas, Vladimir Galan, Norlinda Hospicio Maria, Gleseria Jose Agatuna, Gonzalo Sr., Julia Istanislao, Cipriano Graciano, Dolores, Jamelita, Pablo, Macario, Leoncio, Ricarida, Bernadita, Elmer, Bibi Angel, Marcelo, Primitivo, Rene, Aurelio, Felipa, Querico, Cristina, Domingo, Tansyong, Benjamin, Alexander, Ariel, Andy, Ana, Brehedo, Brehida, Maria, Pablo, Nerissa, Leon, Flavia, Piolín, Francia, Virgilio, Juliana, Federico, Macario, Modista, Victoriano, Pipito, Selvina, Maximino, Ellen, Bonifacia, Ritoy, Andrew, Celestino, Exaltación, Elina, Alejandro, Alejandra, José, Norma, Julian, Adriano, Cecilia, Leo, Elenita, Domingo, Dumagit, Prosperidad, Nicomedes,
Leonarda Francisco Susan Raniela Corazon, Jesus Olvita Dalmacia Evaristo, Jolieto Rodrigo Gaudencio, Alberto Rosita Carmelito Raibin Rose Cayetano, Irene Franco Ronald, Richard Rodrigo Gloria Momo Francisco, Lorita Giovanni Guillerma Edelfonso Jr. and Sr., Luis Abelino Manuel Margarita Feliciano Felisa Felomina Francisco, Felixberto Patria Edwin Edgar Gaudencio Padigos Celestina Gallardo, Binirando Vivian Darwin Sul Ursula Arturo Binirando Preciosa Herminica Anastasio Bonifacio Alejandra Policarpio Benvenida Jesus Alberto Francisca Terzo Vilma Poliflor Pedelidiusa Generosa Lucina Balbeno Gloria Hopio Gilbert Ariula Mary Grace Santiago Natividad Pedro Pastor Ipi Dapina Narcisa Josepa Rizalina Eulogio Mr. and Mrs. Apolonio Pasya Ernesto Jerome Rupeno Nanay Asing Lorin Maribel and Ashion Francisco Chedora John Jennifer Flaviano Balbena Cirilo Eusebio Nieves Juanita Kumun Leonardo Asuncion Simplicio Watimar Silvestra Binancio Sr. Amin Vicente Leopoldo Rosa Ruel Urbano Julian Agapita Maria Marjorie M. Medalla Felicissimo Segundina Roger Naring Mimong Demosthenes Marily Susan Glenda Decime Juanito Julieta Peter Macario Esterlita Benedicto Macario Enopia Heidi Wendell Michael Carlos Sr. Veneranda Melichel Elenita B. Hompres Fructusa Oligario Nestor Melchor Rodolfo Rosalén Marcelino Vidal Semfruso Marcos Pasita Lucina Gloria Siding Rosita Eugenia Paulina Verano Rode Rosita Rosemary Merlita Rose Jane Darwin Tulyang Mary Queenie Aton Mary Queen and Queenie Frankie Tasha Iraq Milagros Frido Merlita Tasing Eulalio Joey Roberto Sergia Isabel Hihino Eleuteria Felisa Vector Bada Siring Rinaldo Ridinek Bernard Hilaria Arsenio Enarciso Encarnacion Enarciso Hepolito Daclan Segundina Daclan Rex Daclan Inis Abasolo Casimiro Abasolo Montano Enarcico Sofrasia Magwati Tita Alvarez Carmen Juvenal Osorio Paterno Belsinia Jr. Mariano Dr. Ramon Arsinas Judge Lee Lucio Bongtan Jr. Guru Prido Anjoscuro Kapangpangan Juan Anyofronia Kapangpangan Vicente Ang Concepcion Mangitngit Pantaleon Mangitngit Josephus Abayap Sisinando Sr. Constancia Fermin Sr. Leonides Lucita An Catalino Kabatingan Leonidas Nadal, Jeronimo Anlidia Distoa, Baldomero Nadal Jr., Antonio Iala Esperanza, Jose Isabel Berhelio Exaltacion, Teresita Josepa Agustin, Catalino Inmaculada Oliminado, Herminia Borja, Omi Cruz, Poncio Nita Nadal, Marciano Salajeron Sr., Leonora Salajeron, Juanito Jonaito Nadal, Cesar Carbonella, Evelyn Pilar Berna Soberano, Denes Lourdes Iyo, Gloria Celestino Benedicta Esperanza Nicanor,
Eduardo Quizon, Augusto, and Juan Espinosa, and all deceased Pilmosa Guards, staff, and clients. Birthday of the late Franz Ace Aray. Death anniversary of Carmelito Castro, Vicente Baculud, and Rofa. 9 days Mass for the soul of Alex C. de la Calzada. First death anniversary of Paul Anwar Bellarial and Natividad B. Sarino. 40 days of Janine. 7th death anniversary of Wenceslao Dihon. And all souls in purgatory, especially the forgotten ones, and those who died of COVID-19. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Mga igsoon, welcome sa atong Eucharistic celebration nining katapusang adlaw sa Agosto, August 31 online mass sa alas 6 sa gabi. I would like to invite you to offer your personal and family intentions dinhi sa atong altar. Lakip na ang atong mga parish intentions, among them good health and safety of all our parishioners, Marian devotees, frontline health workers, seafarers and their families, Wilkris Appliance Corporation family, intentions sa CIT High School Batch 72, Albert and Criselda Lim, Pasita Ong, Cookie Uy, Carmen C, Gemma Ong. Ang birthday usab karon ni Ami Gabutan Encontro ug ni June Villacastin. Happy birthday. Successful IELTS exam ni Irish Cindy Lucas. Healing and spiritual strength nila ni Willie Rehis, Father George Halimani Ranganat, Justice Poy, Dr. Pasita, Dexter Rabanillo, Jeffrey Pam, Armando Medolyar, Elena Bernasor, Delia Villacastin, Jessie Lara, Kim og Welsha, ug ang mga nipanaw na ilabi na ni Teresito Yap karong adlaw 40th day sa iyang kamatayon, ug kang Rosa Alvarez, akong lola, sa iyang birthday sa langit. Teresita Alvarez Catalinao and Lucita Kabatingan, Eduarda Limchua, Jane Seifert, Constancio Pepito, Giovanni Geraldizzo, Freddy Ruth, Dennis Jose Cañete, Armand Fortus, Pat Belsinia, Felipe and Intantan, Juana Valencia, Perpetua Tanduk, Rodolfo Lorenzo ug Dong Lienos. Karon maghinulsol kita sa atong mga sala aron kita andam sa pagsalmot ning santos nga misa. Ikaw nagipadala pag-ayos sa mga mahinulsolon. Ginoo, kaluy kami. Ikaw ngami anhi
aron pagwagtang sa mga sala. Kristo, Kristo, kaluoy kami. Ikaw ang Ginoo among Dios, kaluoyan mo kami. Ginoo, Ginoo, kaluoyan mo kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios, pagpakabana sa among kasakit og pagaani ang gibug-aton sa giantos kanamo nga imong mga anak ug lig-una ang among pagtuo aron mosalig kami kanunay sa walay pagduha-duha sa imong amahanong pag-amuma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsoon, sa akong pag-anha aron pagwali sa tinago nga kamatuoran gikan sa Dios, wala ako magamit og lawom nga mga pulong og dakong kinaadman. Kaysa diha pa ako uban kaninyo, gikalimtan ko ang tanang butang gawas kang Hesukristo. Labi na gayud ang iyang kamatayon sa krus. Busa pag-anha ko kaninyo, huyang ako ug nagkurog sa kahadlok. Ug ang akong pagpanudlo ug pagwali, wala ko himua sa hinashasang mga pulong sa tawhanong kaalam, kundili pinaagi sa dili malalis nga gahom sa Espiritu sa Dios. Busa ang inyong pagtuo wala magbarog diha sa kaalam sa tao, kundili sa gahom sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo. Ginoo, nahigugma ako sa imong kasuguan, tanan. Ginoo, nahigugma ako sa imong kasuguan. Gihigugma ko gayud ang imong balaod, o Ginoo. Kini mao ang akong gipalandong sa tibuok adlaw. Ang imong sugo naghimo kanako nga mas maalam kaysa akong mga kaaway. Kay uban kini kanako kanunay, tanan. Ginoo, nahigugma ako sa imong kasuguan. Labaw ang akong kahibalo kaysa tanan kong mga magtutudlo. Diha nga ang imong mga gimbutan, mao ang akong gipalandong. Labaw ang akong puangod kaysa mga tigulang, tungod kay nagtuman ako sa imong mga sugo, tanan. Ginoo, nahigugma ako sa imong kasuguan. Sa tanang dautan nga dalan, gidid-an ko ang akong mga tiil, aron bantayan ko ang imong mga pulong. Sa imong mga gisugo wala ako mutipas, kay imo ako nga gitudloan, tanan. Ginoo, nahigugma ako sa imong kasuguan. Palihog manindog. Hallelujah, Hallelujah.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya miadto si Jesus sa Nazareth, diin siya magdako. Ug ingon sa naandan, miadto siya sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan ug gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni propeta Isaías. Gibukhad niya ang linukot nga basahon ug maoy iyang gibasa ang dapit diin nahisulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako, gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog ug pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Ug gilukot ni Jesus ang basahon ug giuli ngadto sa piniyalan ug milingkod siya. Mituto kaniya ang tanan nga didto sa sinagoga. Unya miingon siya kanila, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlaw, ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Nakadayeg kaniya silang tanan ug nahibulong sa mga matahom nga pulong nga iyang gisulti. Miingon sila, dili ba kini siya mao ang anak ni Jose? Miingon siya kanila, sa walay duha-duha inyong isulti kanako ang giingon sa sanglitanan, Doktor, tambali ang imong kaugalingon. Kamausab moingon kanako, himua dinhi sa imong kaugalingong lungsod ang mga butang nga imong gihimo didto sa Kapernaum. Sumala sa gitaho kanamo. Apan sultihan ko kamo niini. Ang usa ka propeta dili gayo dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako, tinuod nga daghang mga byuda dito sa Israel sa panahon ni Elias. Sa dihang walay ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga, ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila, kundili ngadto hinuon sa byuda sa Sarepta sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghang usab mga sanlahon dinhi sa Israel sa panahon ni propeta Eliseo. Apan walay bisan usa kanila nga naayo gawas kang Naaman nga taga Syria. Sa ilang pagkadungog niini, nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinagoga. Nanindog sila ug ilang gitaral si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod ug gidala ngadto sa tumoy sa bungtod di natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa tiliwala sa katawhan ug mipahilayo. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Dahigon ikaw o Kristo, palihog manglingkod. Mayong gabi kanatong tanan. Di ako natuyo sa kamama nga iyang gipukaw ang iyang anak, Domingo man, kay lagi pasimbahon. Late na, ug natug pang iyang anak. Pero wag yun mo bangon ang anak, ug nibalibad nga dili siya mo simba. Ug miingon ang iyang anak, I will give you 2 reasons why. Number 1, they don't like me. Ikaduha, I don't like them. Di ko ganahan nila, ug di sad sila ganahan ako. Miingon niyang mama, pero kinahanglan mo bangon ka ug mosimba. And I will give you 2 reasons ngano. Number 1, you are now 47 years old. O ikaduha, ikaw ang pari. Wag yung mahimo kung di mo abot ang pari. Way misa. Nga igsuon sa atong ebanghelyo karon, we are reading from Luke chapter 4 verses 16 to 30. Dinhi misimba si Jesus didto sa ilang sinagoga sa Nazareth. Mipauli siya atong hinumduman mga igsuon. Ining panahon siyang kinabuhi, nag-change career na ni siya. Dugayng panahon diyan siya nagpuyo sa Nazareth. In fact, hangtod karon mailhan si Jesus, Jesus of Nazareth,
kay tagadiha man siya. Of course, natao siya sa Bethlehem, pero most of his life, diha siya nagpuyo. Pero niining tungura siyang kinabuhi, humana siya bunyagi, mga igsuon. Mga 30 anyos na siya. Okay bawo kita nga katong iyang bunyag, mauna ang sinugdanan sa iyang pag-change career. Kay sa iyang bunyag, he was anointed by the Holy Spirit. Mitugdon kaniya ang Espiritu Santo sa dihang gibunyagan siya didto sa suba Jordan. Ug didto he was revealed as the anointed. Mao na nga ginganlan siya Kristo. Atong hinumduman, Kristo dili na apelyido ni Jesus. Usa na ka titulo. It's a title nga buot pasabot the Messiah. Usa ka tawo nga gidihugan puno sa Espiritu Santo. He was filled with the Holy Spirit and power. O nagsugod na gyud siya sa iyang public ministry. Nag-change career siya. Gikan sa iyang pagka-carpenter, nahimo siyang usa ka teacher. Gikan sa usa ka carpenter, nahimo siyang preacher. Gikan sa iyang pagka-carpenter, nahimo siyang usa ka healer. Ug mao na nga nagsuroy-suroy na siya. Libot no sa Galilee. Pero niining tungura, tingali, gimingaw siya sa iyang mama ni pauli sa ila. Og natuno nga adlaw og Sabado, misimba siya. Og siya pagani ang gihimo nga leader kay siya gipabasa o gipawali nusod sa ilang sinagoga. Unya amazed kaayo ang mga tao sa iyang mga maanindot nga mga pulong because he gives a very insightful and powerful sermon. Wa gyud sila, they were so amazed kay they marveled at his wisdom and his learning. Ug dinhi mga igsuon, iyang gibasa ang sinulat ni Propeta Isaías. Isaiah was born 600 years before Christ. Pero tukma kaayo ang gisulat ni Prophet Isaiah kay mauni ang identity ni Jesus. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako, gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita o paglingkod ni Jesus nga nagsugod na siya sa iyang pagwali, sa iyang pagtudlo. The first words nga migawa siyang mingon siya, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlaw sama sa akong gibasa. Pero mga igsuon, as he was explaining his ministry, ang programa sa iyang ministry, that his ministry was inclusive, nga ang iyang ministry dili lang alang sa mga Hudiyo, it was open for everybody, sa mga Hudiyo ug sa dili mga Hudiyo. Ug naghimo pa gani siya mga examples dinhi sa panahon ni Elias nga ang gitagaag pagkaon sa Ginoo o sa kabiyuda nga dili taga Hudiyo o dili Hudiyo, ug mausad no sa panahon no nga may naayo nga langyaw pod nga suko man, suddenly they disliked Jesus, suddenly they turned sour, suddenly they rebelled because they disliked that God's grace will also be shared to others. Dinhi mga igsuon atong makita that they felt so entitled og dili sila gusto nung ang grasya sa Ginoo mabahin. Gusto nila ilahara. Brothers and sisters, is this also our mentality? Is this also our attitude? Nga gusto nato kita ray maluwas? Nga gusto nato nga ang blessing sa Ginoo atuara ug dili ma-share sa uban? But Jesus, brothers and sisters, is telling us, He is for everyone. Ang iyang grasya alang sa tanan. We must not forget that Jesus was sent for everyone, to the whole world. Siya ang manluluwas sa tanan. That's why, brothers and sisters, nangasuko ang mga tao because they had a different mentality of how God will save them, how God will save us. Mga igsuon, let us go back to the identity of Christ, the identity of Jesus. Na ko'y acronym, Jesus.
Jesus, nga magpahinumdum nato no sa iyang pagkatao, ang pagkatao ni Jesus ug ang iyang misyon. J, one day Jesus will be our judge. Siya mao ang mo hukman taniya. Ato man ang gibalik-balik no dinhi sa atong santos nga misa, si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. And He will come back. And once He come back, He will judge us all. He is King of Kings and Lord of Lords. Unya Emmanuel. Mauna ang iyang ngan, which means God with us. Because He will never leave us. He is always present. Ug mao ni iyang saad, I will always be with you, as the God who loves you, as the God who is present, nga makalaom kita kaniya. Then S, He is sent from heaven. Gikan siya sa langit. Siya ang apostoles sa amahan. Gipadala dinhi. O ang iyang misyon, mao ang pagpahibalo kanato sa gugma sa Dios, sa kasing-kasing sa iyang langit nung amahan. Kay abli na ang kasing-kasing sa amahan. Unique. Unique kaayo ang pagkatao ni Jesus. Kay He is both God and man. Hingpit siya nga tao, hingpit usab nga Dios. Mao na moingon kita, He is God in flesh. 100% human and 100% divine. Ug tungod ni ana, naa siya katungod to become our mediator. Tigpatunga siya sa Dios ug kanato. Kay ang iyang pagkatao unique kaayo. And S, He is our Savior. He is our bridge to heaven. Siyang magtultol nato ug magdala kanato sa kalipay ug paglaom. And He will bring us home one day. Nga igsuon, mao ni ang identity ni Jesus nga dili nato kalimtan. He is our judge. He is the Emmanuel. He is sent from heaven. And He has a unique personality. He is our Savior. And He is the Savior of all. Amen. Palihog manindog. Sa tibok natong kasing-kasing o hunahuna, mag-ampo kita ngadto sa atong langitong amahan, iya sa pagingon, Amahan, patalinhugi kami. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa simbahan, nga magpabilin siyang ligon, og matinud-anong magbalantay sa katawhan, diha sa pagtuong Kristohanon, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinhugi kami. Alang sa mga kadagkuan sa nasod, nga maghari na ang gugma, kalinaw, o kaangayan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinhugi kami. Nga ang mga masakiton, nga nataptan ining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinhugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinhugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinhugi kami. Alang sa mga mipanaw na sa laing kalibutan, nga ang kahingpitan ni Kristo ila nang maangkon, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinhugi kami. Alang sa uban natong mga pag-ampo, ilabi na sa mga nagsaulog silang adlaw na tawhan karon, si Ami Gabutan Encontro og John Villacastin, nga bendisyonan silag maing panglawas o katagan sa grasya nga ilang gikinahanglan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang kang Irish Cindy Lucas for her successful IELTS exam, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami.
sa tanan mga masakiton, labi na nataptan sa coronavirus sa Barangay Punta, Tisa, Labangon, Pardo, Mambaling. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pataling hugi kami. Kining tanan, Amahan, among gipangayo kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa paghalad. Palihog manindog. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako kang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, dawatang mga gasa nga sa dakong pagsalig among gihalad kanimo, o gimua nga ang kapait sa kaguol nga among giantos mahimong usa ka halad alang sa imong himaya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana ang usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo ang atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya sa wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kahagahuman, puno ang langit ug yuta sa itaas
Palihog manluhod. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang o moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, sa tanang mga pari, tanang magtutuo, tanang pamilya nga nagsunod kanato online sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo nga imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag ana kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon mag-ampo kita sa atong langitong amahan sa mga pulong nga gitudlo ni Jesus. Amahan namo nga anaa sa mga langit,
pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Inunua luwasa kami sa taputan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo manang tingharian, ang gaong ug ang himaya, hangtod sa kangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Ipakita tang atong panaginig sunay. Palihog manluhod. Mga igsuon, mao kini si Jesus ang atong Ginoo,
ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo magdala kanato sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Act of a spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Palihog manindog. Mag-ampo kita. Ginoo kaming natagbaw og nalig-on sa mga pagkaon nga Dios non nagahangyo kanimo nga makapangako kami laing mga kalihukan ug makapalig-on sa among mga igsuon nga nahimutang sa kinahanglan nila karon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manluhod.
Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog Manindog. Before we end, I'd like to greet happy birthday to Ami and June. Thank you sa tanan nga ni Simba og nagsunod nato sa online mass. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. manalangin kaninyo ang magkagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dad-a ang gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.